Matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Gi-specify man diri nga bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo unsa may mahitabo sa magasupak sa balaod sa Ginoo. Kung bulahan ang nagtuman sa balaod sa Ginoo, unsay mahitabo sa nagsupak? Alaot, maut-ot ang kinabuhi, magkagubot ang kinabuhi. O nganong bulahan man ang magtuman sa sugo o balaod sa Ginoo, kay naa dayon siya tinuod og dili magputol-putol nga kalipay, kalinaw, kahiusa o kabalaan sa kinabuhi. Ug naa kaaning upat, kalipay, kalinaw, kahiusa o kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Nilingi ay mong tupad ing na nagkahiusa ra mo. Wa mo nag-away pag Valentine's Day. Wa ra mo nag-away. Nagkahiusa ra mong mga asawa o mga bana. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud makapangaway sa bana sugod adtong January 1 hangtod karon. Ta sa kamot. Sa ato pa, nagsupak mo sa balaod sa Ginoo. Kinsang mga banaha nga wa gyud masuko sa asawa gikan adtong January 1 hangtod karon. Ta sa kamot. Anay usa ni isa, pwede na mamatay. Okay? Bulahan god, naday bulahan nga dili pwedeng mamatay. Mao bitaw si Maria, gitawag na tog bulahan sa babaeng tanan, patay dayon. Si Jesus bulahan sad patay dayon. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud kayaw-yaw sa mga anak sugod adtong February 1 hangtod karon. Ta sa kamot. February 1. Kanang nay anak ha? Mga wa gyapon mo magtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa kaha sa atong mga politicians, ang grupo sa mga Marcos, mga Duterte, mga Pinklawan, ang naningkamot gyud, ingnon talang naningkamot kay di man gyud perfect. Naningkamot gyud pagtuman sa sugo sa Ginoo. Okay ba? Ay nalamog tubag. Pero atong pamalandungan kay sige lang tag kasipyat ani. Kung magpili tag mga leaders, kinahanglan yung nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kami bitaw sa seminaryo naagid may mga evaluations. Ug ang evaluation nakasintro gyud kung nagtuman ba mis mga balaod sa seminaryo o sa balaod sa simbahan. Mao nang evaluaton mis mga formators, evaluaton mi sa among mga kaubang seminarista, evaluaton pod mi sa mga tao nga among na-assignan sa among pastoral work. Haron gyud kunuhay makita gyud nga nagtuman mi sa balaod sa Ginoo. Nya maordi na mi. Animal malang yapon mi. Di ba? Ngano man di ay kami diing tanan, pulos gyud ay may mga buotan. Ha? Bisan kay kining gawali, gaduda man ko ani. Nganong gaduda man ko? Hinay kayong halin sa slat. Kay tinuod pa lang gid unta nga nakauyon gid mo aning nagwali ang magkisi-kisi mog suporta Kay usas mga timaan, mga igsoon, nga kita nagtuman sa balaod sa Ginoo, daghan ang malipay og mosuporta nato. Daghan ba? Jutay ra ang musaway og mobiya. Sa mga Duterte, sa mga Marcos, o sa mga Pinklawan, kinsa Manila nga duna gyoy gitawag og daghan nga supporters niya jutay ray mobiya.
O kinsa man sad nila nga jutay rag supporters o niya daghan ang mobiya. Kana, pamalandongin na. Kadto bitang Uniteam, perti magitong nindota, usas nag-promote ato ang akong idol nga abogado, kana si Vic Rodriguez, kay partner magina sila sa atong presidente sukad pa atong 2016 nga napildi sila sa pagka-vice presidente, pero partner gid sila hangtod gyud sa pagdaog na pagka-presidente. Nahibong man ko few months after ni Bia mas Vic Rodriguez niya gasigi na magyaw-yaw against sa iyang partner. Kana questionable kay na hangtod karon wa gid kabalik. Wa di mo kibaw na. Niya siging promote si Amy Marcos sa iyang igsuon. Nahibuong man ko pagrally atong sa tong raliha. Nisulti naman si Senador Amy nga against naman kaayo sa iyang manghod. Nya dugay naman day kuno siyang wa na tagda. Tulo naman day katuig. Ang inana ba? Nya partner kay sila ni Saldico. Di ba? Partner kay sila. Nikalit mo sulti si Saldico og against kaayo sa iyang partner. Nagbutang pag mga video, nagbutang pag mga resibo, against, gyapon. Inisahay sila sa kamot sa iyang vice presidente, landslide good. For the first time kuno sa history sa atong Pilipinas nga ang vice presidente 32 million ang votes, unya ang presidente pila to 31 million. Perting taasa gis ilang rating. Wa man dangatig pila ka buwan. Awa kabot usa ka tuig, nagbuwag mang duha. Nya magsige na magsultig dautan ang bisi ngadto sa presidente. Ang presidente sad naningkamot man sad nga mataptak ang bisi, kaduha naman ron gipailag impeachment. Nganong naingon ani rong atong gobyerno? Kay wa magtuman sa mga balaod sa Ginoo. Kay ang balaod sa tao, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ubos ra gyud sa balaod sa Ginoo, sa kaalam sa Ginoo. Mo nang papilion ta ang sa Ginoo ba o sa kalibutan. Matod pa diri sa unang pagbasa, makapili ta. Free ta nga mo pili. Unsa imong pilion? Kayo ba? Tubig ba? Kinabuhi ba? Kamatayon ba? Pero kining kaalam nga Dios non dili kuno ni matugkad bisan pa sa mga dagkong leader sa atong kalibutan, bisan pa sa mga maalamon nga tawo sa kalibutan, kay kining maong kaning balaod sa Ginoo nga maghatag og kabulahanan. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa nga gikutlo ni San Pablo, ang wala makita ug madungog sa tao, eyes have not seen, ears have not heard. Ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, kana bang di gid ta ka-expect nga mahitabo, pero naa na di ay sa planos Ginoo. Diin man ni gipadayag sa Ginoo ngadto sa mga taong nahigugma kaniya. Nya kinsa may tigpadayag, dili tao, ang Espiritu Santo. Mao na si Santiago Apostol atong patron, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Roque, sila si San Isidro, San Agustin, San Ignacio, tanan nga mga santos nga atong nailhan nga mga giintron, pulos ni sila nahigugmas Ginoo og nakakita sila sa balaod sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Ingna nahigugma ka sa Ginoo. Lingi aba, ngano di man mo manglingi? Pagpalingi lang, di mo mulingi. Grabihan ninyo, no?
Kung sa nakas pagtabang, mauna, lingya. Ang mulingi, bulahan. Ang di mulingi, alaot. Sige, lingya. Ingna ba? Mupalit na gitag slat, ha? Ana. Kay unsa may kaalam sa Ginoo, tanaw ha, ang kalainan sa kaalam sa tao ug sa Ginoo maolan ni ang pipila. Ug mo ni hinungdan nganong mulambo ta, mao sa ni hinungdan nganong nagkagubot ning ato mga politicians karon og usahay ang simbahan magkagubot sad. Una, ingon si Kristo, mao ni ang kaalam ha. Ayaw gyud higugmaa ang salapi. Unsa man ang salapi? Ipanghatag ang tanan ngadtos mga kabos. Mao nay balaod sa Ginoo. Unsa may balaod sa kalibutan? Higugmaa gyud ang imong kwarta, padaghana gyud. Padaghana kay bulahan gyud kag daghan kag kwarta. Mao man na. Pero unsa may giingon ni Kristo? Bulahan kamo kun wa mo'y kwarta. Bulahan kamong mga kabos. Pero ang kalibutan, bulahan mo basta dato ka. Karon, kinsa may inyong sundon? Isalas kamot. Ha? Kinsay mo ingon, bulahan ang way kwarta. Tasa kamot. Kanang kinasing-kasing ha, kikibaw biyang Ginoo. So di na lang kumupaisa sa pikas. Kamong wa mo isa sa balaod sa Ginoo, pasabot, tuagin mo sa kwarta. O kung sa may gisulti ni San Pablo, ginayahan sa Espiritu Santo, ningon gid siya, ang paghigugma sa kwarta, maugid tuburan sa tanang mga yawa. The root of all evils. Sige tagpa-exorcise, deliveran sa balay, daan ang mga tubig pabindita, hala inom, ladok, anang kunuhing holy water, daan ang mga asin, hala sabwag, butang, anang mga sacramentals diha. Pero dili ka mubiya anang kwarta, yawaan yung ka, kay that is the root of all evils. Ug mao na hinungdan ang atong daghang mga politicians, hasta kaming mga pare o mga obispo o mga relihiyoso, nagkaaway-away tungod yun na 99% kwarta yun o related sa kwarta ang hinungdan. Because that is the root of all evils. Hilong lagi. Susihan ninyo, kana mag-away mo sa inyong balay, unsa gihinungdan? Og dili direct nga kwarta, related sa kwarta. Imong malatusan ang imong anak kay nagdagandagan porting hamag nila, natukmod ang imong gipalit nga bildo, nabuak, latos dayon. Imo mo nang giyam, ikaw guba na ni. Ang cellphone giduaan, nahog, nabuak, latos na sad. Kay mahal ra ba na, mahal na buang ka. Ang kanon, gipasad-pasad sa bata, gidua-duaan, hapak ko na sang kabot, ikaw pa kausikan kit nimo. Wa na ba tay hapit kwarta palit ng bugas. Away, tungod yapos kwarta. Kwarta gipangitaon, ang anak nahagbong sa eskwelahan, latoso na sad, ikaw gakas lang kasbaw ni mong buang ka, pobre ra ba kita, ganong nahagbong makasigil tingin kagduwa no, sikagduwa. Ana, hapak ko na sad. Ana, kwarta gyud. Ang pari sad, di na ta magmisa ng inyong kapilya, alkansi tas kolekta di na. O di mo kaabot 30 kabuok, buwan na misa. Sao ng inyong kapilya, o manay hapit ko, andi, oy, tao. Tagaan tanyo ang mga tag sa kabulig nga lubi, ang samantala kargador. Nya ang kolekta 20 pesos. Padadaan pa ng mga kalbasa, mga garabi, mga ubi, ang sama mi diri kargador. Kamusan ba mo sa kung mga buangon nga no sa nang inyong naon na ninyo. Usahay kwarta gyapon. Gugmas kwarta.
Pero susiha sila sa Pedro kalungsod, nangita ditong kwarta. Uy, namunyagra hangtod namatay. Susiha sila si Santiago, nangita ditong kwarta. Wa, nagsigig sangyaw hangtod naputol ang liog. Si San Roque, nagsigig tabang sa mga kabos, hangtod na lang yun, wa na'y muhatag niyag pan, ang iro na lang muhatag niyag pan, agwanta lang yapon hangtod namatay, wa nangitag kwarta. Suway na ninyo karon, di ba bulahan gini atong parokya? Palitan ninyong tanang slot. Unya ibaligya ang inyong mga katigayunan aron ipalit og slot pagkabulahan sa atong simbahan. Ug kamo sad mahimo sad mo bulahan, malinawon kay inyong kinabuhi. Tan-awa ra god, inom dumi. Katong pobre pa kay mo, katong gamay kamo na arang-arang karon. Katong pobre pa kay mo ba? Unsay buhaton? Mag-alirong mo sa inyong pagkaon, bisan ang o sa tinapanan or o sa buwad, inyo nang kusi-kusion, magbahin mo anak kaon. Malipayon kay mo. Digin mo mag-away. Sa dihang nang graduate na mo, na mo'y mga trabaho, nakapundar-pundar na nagani mo'y mga yuta, yun ana, na nag-away na mo sa utlanan si yuta. Di tinood. Naroy ato dihang agianan, katong ako man ang gi-announce kasi tag-iya dia kay padak-an na nato. Sorry kayo gialihan na karon. Kay nay usas mga tag-iya nga nito nga daghan man na dihang tag-iya, usa lang tong nagpakita nga nakig-istorya nato og sa atong kapitan dinis poblasyon si Cap Joel. Ug digid siya mosugot nga gamiton kay gubot pa kuno kay sila. Ay nalagdugangi among problema ninyo pader. Kay inyo pag yun ang gigamit, wa mo mananghid. Sakto man sa nauwaw biya ako gamay. Kinsa may inyong gipananghiran? Nya gubot pa man mi ana o pa man may mahusay, o pa may kibaw kisi tagiya. Nya inyo nang gigamit. Ingon is Cap Joel, kalma in taon kay Cap Joel og tingog, ma'am kaning pwede tapos lang tuig ma'am, amo nang gamiton kay perti man sang huota dia sa tubangan ma'am, amo pa na dihang hangyoon ang mayor nga malimpyo-limpyo na gigitindahan na one way manoon ma'am nya lisod magud may diri ayaw na kapoy akong kapoy na kay kapoy na kay ako sang naminaw na ko porti na kong paningkamot nga maarang-arang ang pagbati sa mga tao na gani mga way balay nga nabanlas akong gibalayan ang katong way bugas tagaag bugas ni ay usa nga arang-arang pagkabutang nagantos naman itungod aning among gibuhat. Nitingog dala ko nako dili wala na kap wala na ni kap ha kani final na ni karon dayon sirad-an na nato diha ma'am malinaw na kang muuli sa inyo. Salamat kaayo sa imong pagtunga. Nya mura man sa to siya nausab gamay aw ko lang tingi padiroy kanang gamitan lang na hangtod tapos tuig nako adi na di naman wala na gyud kanang final na siya sogo di na ko tuk-tukin na diya ang karon ay ali. Pero in good faith na ha wa tapog sa diyan. Ingon sa siya pwede sa tapos tuig pero wa na lang ta mo gamit kay nabugatan in town. Ug unsay hinungdan, naglali sila anang yuta diha. Og hibaw kung niay daghang nanimba dinhing pupariha sa nagkaso. Sa ako sa mga kaliwat naasad na. Muna hunungon na nato ipamaligya anang yuta idonate sa simbahan. Ipalit ninyo og slot. May tagaan ta mo og report. Kamo ba tuog mo og ni amoroy exciting kayo nga report zaman bag-ong slot yes natuan na saan bago ang atong grace katong God's reward and complete elation ang atong halin niabot na og 175,085 ka slots na apay 524,913 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Kadto ning atong project sa previous parish nako. Kita pa man adtoy mobayad sa bayro no. Nahuman na to pero papay bayre. Unya ang PPSC mao na ni ang atong halin katong ato dinhi Protection and Prosperity of Santiago de Compostela 98,524 ang atong halin na apay 1,476 na lang unta ang nahibilin nga tag 100 pesos per slot
nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya pag meeting namo sa atong mga architects o sa atong PPC, nakahukumi nga i-close na ni siya. Nganla na ni siya PPEC Part 1 o maghimo na tag PPSC Part 2. So, okay ninyo? Kaya ang katong atong PPSC Part 1, niabot og mga 9.8, mga 9.9 million ang atong na raised, mao ni karon ang nahitabo sa atong palibot. Mao ni siya. Atong pakpakan ang tanang namalit. Gusto pa mong naay improvements? Doon na sad may gihandom. O unsa man ni karon ang nag-una, atong bell tower, ato na nang kumplituhon, ang atong adoration, ato nang trabahoon, nya nangandoy ta nga before fiesta, karong July 25. Mahuman na nato. Gusto mo? Dili. Hinaya. Gusto, dili? Yes. Unya sa atong experience atong nagsinulog ta diha nga giuwan tag 2 hours, wa mabasa. Pulos kita nabasa. Mo nang nakahunahon naming maghimo tag dakong gym diri sa Loyo. Covered court. Haron ang atong mga activities, labi na panahos atong pista o mga ubang activities, at least naagitay dako nga space, dako pa ding simbahan. Kani bang simbahan ba? Dako pa ani nga atong magamit aron di gid ta mabasa ubay-ubay yung dili mabasa. Okay mo na? Mao man din na. PPSC Part 2. Pila man ang atong ibaligya na karon 130,000 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Unsa man mo malipay? 100 raman na, nya 130 raman sad na. Nya naatay di na 162 kay ang atong pistang umaabot ika 163 years naman, ang atong challenge 163 slot challenge tag 16,300. Di ba? Ganahan mo na dili. Ako ra may nag-smile, kamo ba? Love of money is the root of all evils. Mo na kanang nanagi kay evil, muawok mo nang imong naongan. Unya, ang atong buhaton, mamalit lang itag slot. Mo ra gid na. Kanang atong gym, ang measurement ana, initial 30 meters by 60 meters. Dako-dako gid siya. Ana dias Loyo. Nya nanatay development plan nga gihimong ato mga architects nya hopefully ma-present na nato ngadto ni Archbishop Abitoy karong 18 karong Merkulis sa Badlis. Naka-schedule mi dito at 3:30 unyag maaprobahan na ning atong development plan. Sugod na tagtrabaho kay di mo sugot ang atong talahorong arsobispo nga mo trabaho ta diri dagkong projects nga wide development plan para kunog mga matay migkalit na ay matan-aw ang gasunod nga dili magsigilag guba diri tarong diri guba diri tarong diri ana naagay development plan. So nakahimo na sa taana karon. Di nindot kayo no. Praise the Lord kita. Ano mo ramang gimugwa malipay? Mao na hinaut unta nga ato na ning suportahan ug kining tanan atong gituohan nga balaod sa Ginoo. Ngano man kada nato human ining klasiha sa mga proyekto, daghan ang malipay gyud, daghan ang malipay, daghan ang mabulahan. Karon sa atong balay DPR 57 ka balay ang atong gitarget. Nakahuman na ta og another na sad nga tulo atong tan-awon kadiyot. Unom na kabalay atong nahuman. Mao ni ang ikaupat. Mao na ang ilang balay nga nabanlasan nya after muna na ang ilang balay. Di ba?
na pag-CR. Ang ikalima nga balay, mao sa na ang lugar nga nabanlasan sa ilang balay. Nya after muna na ang ilang balay karon. Okay, pakpak. Nagya po'y CR. Ang ikaunom, mao sa na ang lugar nga nabanlasan sa ilang balay. And then after, muna na ang iyang balay. Hapit na sa mabanlas. Okay, nagya po'y CR. So, pakpakan na to. Salamat kayo. Hapit na masyurta sa mga bowls, o naamo yung mga bowls nga mapalit, ka na lang sang branyo, i-remit lang diri, ka na lang bubuag tubig, manual ba, dili tong katong automatic. Ato nang dawaton, kay atong ihimo og CR. Ano? Manindot kayo. Sus, kining atong gibuhat. Kanang mga tawhana mo anhin na dinhi, mabot ni amang hatingalin na rong uban, magtuo gyud ang luha, manlugmaw ang luha tungod sa kalipay. Kamusang nakatampo ni ining DPR ng hatag o mga tag 100 pesos na sa uban sponsor gyud sa kabalay. Congratulations, dako mo ganting kabulahanan sa Ginoo. Salamat kayo ninyo. Matod pa sa akong kailang mga kapitan, wa may nakahimo ana karon sa LGU pader nga naghimog balay ng hatag ra magsin ambot hayng katurong sin ay abot ng hatag ra mag plywood asa sa katurong plywood pero kamo diha gahimo magin mog balay labaw pa mamos LGU. Yes, labaw gyud kay nagsunod ta sa atong Ginoong Dios, ang hari sa tanang hari ug ang Ginoo sa tanang Ginoo. Congratulations ninyong nitabang nato. Salamat kayo.